Sud ano? Diuha kayo. Oh my God! Unan. Mahal ka. Tarot. Ano ka maabot? Hindi ka mabuti. Ano yun? Pagod ka. Ano yan? Araw ko lumakit ang kamera. Lunan. Ano yung lunan? Vlogger's life. Vlogger's life na tani. Pamuka ulit. Sig-uwan. Sud ano? Mula, welcome to my vlog. Mula. Kita Lola vlog. Vlogger pa. Asang suka yung pinalit na? Suot ang tao. Yung pinalit ito ba? Kita, yung kuko bulingan. Bulingan, kuko na. Kaya bagos niya. Bagos milita na bulingan kuko. Pamhunaw. Wala? Nasiga? Hantar na, manad. Buka dyan. Ano pa, unit. Inan nga. Tengah suka ito. Arang parata. Disamot. Disamot, nagkaparang malugdang ha. Gap, makan. Pag nagbuwang. Okay. Hinay mo dia. Minunan. Luto sa dah. Nah. Mana nih bawang kinaling lah? Nah, ni upo, nah ni bunga. Iko giring.
Naibungag bukang ikog ireng. Ano? Ayan, ito. Nakaw na ba mo? Mas bukid. Kay bayan. Inununang rin dali-dali. Sama tak? 5 mabuhay star. Sama dia dengan belaga tu. Bergelam ni. Kan lami ni ini nona. Bukas. Bukas bawang galing, wapon galing. Ilis. Maraming sininaga po. Anang tugnawa rin ang gabi. Huwag ko maligo. Ang kailis. Hindi ka ganun ang sinina. Napun mo lang. Naman. Ano? Para i-rin. Ano ka? Tubig doon. Ano, tubig ka rin o. Ano ba? Gana, inom. Lalagay ito tuwa nga. Alam ni. Mulai aftertaste na katang kay murag na yung murag. Panos. Panos. Kan cuma ini harus begini kalau mungkin kita cuma ini kita tidak gimana? Itu dong. Ini hotdog depot, mga bata. Beef na mga hotdog natin na baboy. Man pamahaw. Magtumis basak. Sugman uwan. Sumidya na. Kami kalakad. Ipa uwan. Man pamahaw ang tumis. Tubay mas basak. Tubigan ba? Kamar mak. Ito. Adong mga summer. Kamar ng mais. Tugnaw. Dari man. Isitan. Isda. Ibalo mo rin. Pagbayan. Waktay 5 minutos na napila yung labay isda. Kaya nahanap isda. Halos na. Halos ka na. 5 minutes na napimulab. Napimulab. Napiga. Padung. Hindi motor na nila. Isda.
Nasukan are. Piningunan, pinirito. Barato ah. Barato ah isda. Habis kayo nasa bukid, may barato. Binili. Sa isla. Mas isla. Mahal noon, may barato. Suroy pa. Ang gasto gasolina. Yan ang minute. Barato pa. Kami para sa bayan. Makita yang nah nagpe-platong karaan mo pinamdam mo nih nagmay kami nga nano pinamdam man. So mga to guys, thank you for watching sa akong vlog, and see you in the next vlog na. Kaya mahunaw ko. Bye bye.